Aprobado na sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang dugang 2 pesos sa minimum fare sa mga traditional public utility jeepney sugod July 1 apan matud sa ubang transport group dili gihapon kuno kini paigo. Ani ang report ni Kent Abrigana. Giaprobahan na sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang 2 pesos nga dugang plitihan sa minimum fare sa mga traditional public utility jeepney sa tibok nasod sugod July 1. Samtang 13 pesos na ang minimum fare sa modern PUJ. Subay kini sa pagkaproba sa LTFRB sa petisyon sa mga transport group niadtong June 29, 2022. Matod sa LTFRB, tumong niining matabangan ng mga Pinoy tungod sa nagapadayong pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo o sa nakatubang pangabahad sa pandemya. Sa Davao Region, mahimo ng 11 pesos ang minimum fare. Butang nga gikalipay sa pipila ka driver sa Davao City. Salamat kayo. Lumang na lang ang mahal sa nono nila. Malas nono nila. Apan ng ubang driver, mihangyo nga kung pwede papatasan ang pamasahe. Ganda kita sa mga tres. Mga tresi, okay na. Kaya ang piso, murag pingis pa mga ng piso eh. Murag dako naman yun kayo, saka naman gud. Magmanakuha na po ko sa gasolina ba, mo ang income, padulong na po sa gasolina. Matod sa Southeastern Mindanao Diversified Operators Cooperative o SEMDOC, dili gyapon kuno paigo ang usbaw sa plitihan tungod sa kamahal sa presyo sa lana. Sugyot nila, matagan og fuel discount sa mga gasolinahan ang mga PUJ drivers. Kulang kaya na siya kaya atong gasolina karon may binta na. Ang dapat i-file man gold 15. Nga bugat naman na kay pasahero ron. Bugat na pasahero nya mo na wa yung file kay bahala ng gobyerno maghatag na. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako, si Kent Abrigana para sa One Mindanao.